Gitambungan sa PMO Davao Safety, Health and Environment ang 2025 Fire Prevention Month Kickoff Ceremony kaganyang buntag Marso 3 nga gihimo sa University of Mindanao Matina Campus sa Davao City. Sa pag-iwas sa sunog, hindi ka nag-iisa ang tema karong tuiga. Ang selebrasyon naghatag og mahinungdanon nga mensahe sa panaghiusa ug pag-amping aron malikayan ang posibleng sunog ug magpabilin nga luwas ang panimalay, opisina ug pampublikong lugar. Mitambong sab sa aktibidad ang ubang opisyal sa BFP. Ang seremonya nagpakita sa mahinungdanong kooperasyon sa gobyerno, pribadong sektor ug katawhan aron masiguro magpabilin nga luwas ang komunidad. Gisugdan na sab sa Manolo for Teach sa Bukidnon ang Fire Prevention Month kaganyang buntag. Pinaagi sa gihimong motorcade nga gipangunahan sa Manolo for Teach Bureau of Fire Protection. Misalmot sa motorcade ang ubang ahensya sa gobyerno sama sa Bureau of Jail Management and Penology kun BJMP, Manolo for Teach Road Traffic Administration, Manolo for Teach Philippine National Police ug uban pa. Nagsugod ang motorcade sa Camp Phillips sa Agusan Canyon, paingon sa Damilag, Alae, Lunukan, San Miguel, Dicum, Tankulan ug gitapos sa Municipal Gymnasium. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.